naghanap og sagbot ani. Uy, Tamsa. Kumusta na karon Charmina no? Okay ba kay ang kahimtang karon no? Pero kay kagustuhan man niya, di agwantahon na lang jud niya. Ma? Charmina, naalagi ka? Ma, napa si kuya? Ay, mo kuya, tuan na, nagtrabaho. Ikaw, kumusta naman ka? Okay raman ko ma. Nanta ko ituyo ni mo ba, bahalag ulaw. Oh, unsaw day nak? Unsay problema? Ay rama ko dira ag bugas ma be, bisag duha lang katakos. Kahit magkut meron ma, nya si dunyo ko'y tarong trabaho. Maula ginay giingon ako sa imo ha. Ni resulta na. Gahi ka man og ulo. Kung naminaw pa ka sa imong kuya, di ka maning ana. Nagmahay naman ko anak ma. Ulahin na jud ma, nakaundang na ko biskwela. Ha? Niundang daay ka? Unsao na lang nang pag-eskwela nimo di ay? Gisayangan lang jud nimo Charmin ang kahago sa imong magulang. Unsaon man ako pagpadayon ma, nga sweldo man ni dunyok maigo raman pud konsumo namo. 200 ang adlaw kaigo day na. Hala, di na ta magdaghag istorya. Kay paghulat dire kay magkuha kog bugas. Sige ma. Nak, pasensyahay na lang jud ta kay baon na lang jud ni nabilin nga bugas. Sige ra ma, importante na gutom naman good. Pagdaliin taon dahi kay maabtan kasi mong kuya. Sige ma. Oh. Usa man na? Ngano nabot man ka dire? Ma? Ya. Unsa man ning dalang bugas ani ma? Gatagan nimo ni ma? Looy man pud ni dong kay imo man pud ning suon nangayo in tawag bugas kay wa nay madungag. Ay kabala kaya pag makapalit nig bugas ilisan na nako ni. Kabaga ninyo naong no? Di ba nagpasalig mo nga kaya ninyo? Nya karon mo dol mo dire? Wa pa ko kalimot Charmina sa inyong gibuhat sa kuha. Dako kay ko pangandoy sa imo Charmina. Unya karon, imo rang sayangan? Dong, pasagdi na lang na dong kay nanglabay ng panahon. Dili ma. Unya, kumusta mo pag-eskwela karon? Niundang na kuya. Unsa? Niunda kag eskwela? Wala ni mo na Charmina? Ang akong kahago og sakripisyo? Ya, tama lang ya. Siguro sa pa istorya nimo yan, nangitabo naman. Mao na. Muna kay di ka pa istorya. Gahay mo kay kagulo. Kung naminaw pa lang ka sa kuha, di unta ka man yun na karon. Tama na lang na dong. La Charmina uli na. Kay magalungag na ka. Mao na ma. Mao na mag-iunanay mong anak kay konsididor kay ka. Ma, madto na ko. Ya. Ay nagbalik diri sunod ha. Panindigin inyong istorya nga kaya ninyo.